Kinsa may pwede mo follow up, actually 352 na tanong, pero ako lang pangutan na Sir Dance and Sir June, kinsa pwede mo follow up in case simbako na expire si mommy or na expire si daddy, ang anak ba ang kinsay naabay age qualification sa anak nga pwedeng maka-avail, makakuha adtong SSS benefits ni mommy or ni daddy? So, ani siya, kung pag-expire sa usa ka member, wala na siya spouse, no? Anak na lang. Kung nasa minor nga anak, katong below 21, mo to siya maka-claim. Pero kung wala na, of age na tanan, so, tanaw na to karon sa record sa member, kinsa iyang gi-declare dito nga beneficiary. So, kung kinsa to iyang gi-declare dito, mo to tagaan na to sa iyang benepisyo. So malas ka kung wala ka diha sa Oo, listahan. diha na siya sa death benefit na to maistoryahan. Naundang na to, naanata sa gobyerno. So kung wa pa na to nahuman to atong 120 months nga contribution, or kung nahuman na, niya gusto na to ipadayon, pwede kaayo para maka-avail ta sa retirement. So, kung ano, dili na to hunahon nga kanang atong paghulog sa SSS bayad. Kung na siya bali, savings. Savings na to na para sa future. So, para ka-avail ta sa retirement, na. Dayon na tong retirement claim, isayon na kay karon i-kuhaon. Online na lang. Same gyapon sa maternity. Kung ang member 60 na siya, no, separated na sa employment, wala na siya anak nga below 21, pwede ra na niya i-click sa online iyahang retirement benefit. Wow. So iya na siya. Ang uban usay mabayaran kasi mana approve na, plus dayon mga 5 to 7 days masulod na sa bangko. Ana na lang siya kasayon, di na kinahanglan matug opisina.